40 ka mga inahan ang dungan nga nagpa-breastfeed sa Gipahigayong sa Bayang Hakab 2026 nga gipahigayon sa Barangay Catalunan Grande ning Dakbayan. Ang maong kalihukan kabahin sa National Breastfeeding Awareness Month at mapalambo ang kahibalo sa mga inahan kabahin sa hustong pagpasuso ug mga benepisyo ni ini alang sa kahimsog ug hapsay nga pagtubo sa mga bag-ong himugso nga giorganisa mismo sa maong barangay. Sa iyang mensahe, gipasiugdan ni Barangay Captain January Duterte ang dakong importansya sa breast milk isip importanteng tinubdan sa nutrisyon sa mga bata. Giawhag usab niya ang pamilya ug komunidad nga suportahan ang mga inahan nga nagapasuso ilabi na tungod kay dili kanunay sayon ang breastfeeding ug adunay mga inahan nga makasinati og kakapoy, kasakit ug uban pang hagit. Ang gata sa inahan usa ka pinakamaayong gasa nga mahatag sa usa ka inahan sa iyang anak. Kini adunay mga sustansya nga ginakinahanglan sa bata aron motubo nga himsog ug lig-on. Dili lamang kini makatabang sa lawas sa bata apan makatabang usab sa paglig-on sa ilang relasyon ug pagkasuod sa usag-usa. Gipasiugda usab ang kamahinungdanon sa hustong impormasyon sa breastfeeding, lakip na ang pamaagi aron malikayan ang pagpasa sa HIV ug uban pang infeksyon. Gipahinumduman ang mga inahan pinaagi sa mga lectures nga ang gata sa inahan usa ka importanteng tinubdan sa sustansya nga makatabang sa himsog ug pagpalig-on sa resistensya sa mga bata. Less ang sakit kung mag-breastfeeding ang bata, no? Dili siya magkabak. Actually, kung makita ninyo, ginabakunahan ang mga bata kung ang mama kay ka-breastfeed sa iyang baby, mohunong kayon. Mura siya ni-stop dayon og hilak, nakakarga lang sa bata. No? Makita gid nimo ang bond between the mother and the baby. Dungag pa sa Sabayang Hakab, gipod na usab og pumping station ang maong kalihukan. Diin ang mga inahan mamahimong makadonar sa ilang breast milk alang sa Southern Philippines Medical Center Milk Bank. Sumala ni Adolfo, gisiguro sa SPMC nga luwas og angay gamiton ang mga gatas nga ilang makolekta pinaagi sa hugot nga pagproseso niini aron mapanalipdan ang kahimsog sa mga batang benepisyaryo. Tako usab kini nga tabang sa pagdugang sa supply sa pasteurized breast milk alang sa mga premature babies ug uban pang mga bata nga pasyente nga nanginahanglan niini. Kaning sa Human Milk Bank, kinaproseso manggod ng gatas, kinapainit, kinatanaw kung naikagaw, kung safe sa ato mga premature baby. So, dako ni siyang tabang na event, kaning hakab na event na monthly. Last year na, pod mi diri, so dako ni siya pangtabang sa atong community. Usa sa mga mitambong sa mga aktibidad ang inahan nga si Manilin Gokotano. Iyang gibutyag nga iya gyud nasabtan ang kamahinungdanon sa pagpa-breastfeed sa usa ka bata. Sumala ni ini nga gawas nga makatipid sa mga infant formula milk, mas mahimo pang healthy ang iyang anak pinaagi sa breastfeeding. Usasab si Manilin sa mga inahan nga midonar og breast milk sa SPMC Human Milk Bank. Para makatabang pud sa bata nga naa sa ginahanglan og gatas. Gipasiugda sa Barangay Catalunan Grande nga ang breastfeeding dili lamang responsibilidad sa inahan, kundi usa ka paningkamot na nanginahanglan sa suporta sa pamilya ug sa tibuok komunidad. Potpot Maranyon, Madeo, Davao.